Nakasinati sab og street flooding ang Davao City atol sa pagbunok sa ulan kagabii. Samtang gipaigmat sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga namuyo na plin sa dagat, ilabi na sa mga dagkong balod. Atong sero ng detalye nini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, pipila ka mga barangay ang apektado sa nagbuntag nga baha tungod sa way puas nga pagbunok sa ulan kagabii. Sa ganiini, street flooding. Sa pagbunok sa ulan kagabii, milapaw na sa highway ang tubig gikan sa drainage sa Rojas Avenue sa Davao City. Nagka-street flooding sab sa MacArthur Highway, kanto Tulip Drive, Matina. Ang maong lugar sa gadagayod ginabaha sa matag pusog ang ulan. Naabtan ug buntag ang tubig baha sa mong highway. Duna sa mga balay sa barangay Matina Playa nga gisulod na sa tubig baha. Gibaha sab ang highway hangtod buntag. Sumala sa CDRRMO, unom ka barangay ang apektado sa naitabong pagbaha tungod sa way puwas nga pagulan kagabii. Kini ang barangay 7A, 32D, Matina Crossing, Matina Playa ug Talumot proper. Samtang lakip sa gipaigmat sa CDRRMO karong dunay pagdaot sa panahon ang mga residenteng namuyo daplin sa dagat. Gani matag adlaw pirmi matud pag-igmad labi na sa mga dagkong balod ang residenteng si Analisa. Gumikan nagpuyo sila daplin sa dagat sa Punta Dumalag, Barangay Matina Playa sa Davao City. Hanging habagat o southwest monsoon manggod karon ang nagdala og pagdaot sa panahon nga moresulta sa mga dagkong balod nga piligrong buguba sa ilang mga panimalay. Nagabantay lang mi sa balod ba, lalo na kanang kusog kayo ang kuan sa impact sa balod. Nagabantay mi lalo na dinaa mga dagko kung sin mga dagkong truso na mga ano, di mo man ay makakuan sa silong namo. Makagubak. Sumara sa CDRRMO nga gipaalerto na sab nila ang Barangay Disaster Risk Reduction Management Office sa pagmonitor sa kadagatan sa ilahang barangay. Aron mapahibalo dayon ang mga residente kung kanus-a sila pwede ipabakwit labi pa nga mas masamutan ang habagat sa pagdaot sa panahon tungod sa localized thunderstorm. We have been regularly updating and providing advisories sa ato ang mga barangays, especially kaning inclement weather. Napoy ang ato ang coastal road nga medyo nakakuan na gid siya na lesson na mitigate ang impact sa big wave. Sara, gipaigmat sa CDRRMO ang mga residente labi na itong mga nagpuyo sa flood-prone o landslide-prone na areas dinhi sa Davao City. Labi pa nga mag-ulan karong gabii. Base na sa weather forecast sa pag-asa, light to moderate rains ang masinati og thunderstorms dinhi sa Davao City. Sara. Daghang salamat, John D. Esteban.